Maayong adlaw kaninyong tanan o kini nga video unique ni sa tanang video na akong ginabuhat kay maghatag ko og advice. Kay nagatuo ko na kining pag-advise, pagpaminaw nato sa mga tambag, dako gyud ikatabang sa atong pagkinabuhi diri sa kalibutan, lalo na sa tanan na nangalagad sa Ginoo. Gingon para sa Proverbs chapter 15 verse 22. Plans fail for lack of counsel, but with many advisers they succeed. So klaro kayo na paminaw gyud ta sa mga pagtambag tungod kay kung wala doy pagtambag, mahimo gyud na mapildi ka o wala gyud maayong desisyon na mahitabo nga plano sa imong kinabuhi. Pero kung maminaw ka kining tawo nga maminaw og tambag, mahimo gayud na magmalampuson. So ato nang sugdan karon, basahon na to ang pangutana sa atong higala. Good PM bro, na ako'y pangutana nimo. Okay ra ba nga makigrelasyon ug naay katipon unya magsige man sila og away unya actually bro ulitaw ko nya ang girl maoy naay katipon unsa may maayo buhaton bro? Salamat kayo sa imong pagpangutana o kining atong higala ng ngutana atong itago na lang sa pangalang Justin. No, dili niya ni tinuod na pangalan. Kini sa Justin usa kay ulitaw nya aduna siya ato na lang ikon na marag na-attach siya sa usa ka babae ba na naghunahuna siya kung sila magkadayon. Pero ang babae, naalagi kaipon. So, pasabot na anay commitment, na ana sila relasyon. Ang problema lang, ang pangutana lang kung kasal ba ning babae or dili. Kay, kung kasal ni, maingon lang yung direct dire, ayun na lang yung sulod ra. Kay, illegal yun na imong buhaton kung makigrelasyon ka sa usa ka minyo. Padayon ta, gini nga babae, o gini si Justin, magsa akong pag-chat sa iya, sabtan ako na kauban sila sa trabaho, niya, sige daw sila away sa iyang partner, kining babae. Yan, naibog po ni si Justin sa iya kay lesson pag kayo unang utana siya ninyo wa siya pagbati sa kababae. So naghunahuna siya na namusulod sa relasyon nga ni butang na to. Ako gisulat diri si Justin, yang babae, yang lalaki. Nato lang butang no. Nabi babae, lalaki, nya si Justin G. Nyo na sila relasyon ang babae ug lalaki. Pero wala sila maayong pagsabot, sige ra sila away daw. Ang pangutana karon unsay maayo niyang buhaton? Kung iya bang dayunon ang babae, iya habang ubanon, or dili na lang. So, naatay mga advice dara. Comment lang mo kung unsa inyo ika-advice, ani. Pero mao niya itong advice karon. Ibutang na to, ikaw Justin, kita karon, naamoy kapuyo, nya naamoy pagdili sinabtanay. Wala mo pag sinabtanay, tatong ikaw, misturya ka sa uban, nya naingana inyong relasyon karon nya katong tawha na di ay ubayhan na naibog day sa imuha. Naingon siya ay nakoy chance ani kay nag-away sila. Pero kung ikaw na kay relasyon, mahibaw-an na lang nimo na naay lain ang imong partner tungod kay sige mag-away. Unsay bation nimo? Di ba sakit kayo no? Kaguol. Mura gusto nimo na ang uban gani no daghan kay nahitabo ni mupatay gyud. Kuyaw gyud kayo ning muguba og relasyon. Basta away nya naay third party, lisod yung gaya na. So akong gi-advise kay Justin, giingon ako siya ha, ayaw na lang, ayaw yung sulod anak. Kinaaman sila yung relasyon. Gawas kong babae, wala na connection nining lalaki. Nagbulag na sila dugay. Ayaw yung isulod sa way klaro. Kanang paminaw lang nimo imong pagbati. Kay gingon pa dira sa Jeremiah, the heart is deceitful. Pasabot, bakakon, kining kasing-kasing. Kung ang imong pagbati lang mao imong paminawon kay nahigugma, naibog ka sa usa ka babae, mahimo gyud na mapildi ka kay naamang ka sa mali nga pamaagi ni sulod. Pero kung imuhang buhaton na dili lang kay kasing-kasing, no, para ni sa atong tanan, ang atong buhaton dili kay kasing-kasing lang nga atong paminawon. Maminaw ta kay gitagaan man ta og kaalam kay balo sa Ginoo. Pero wala mo ko'y kaalam kay balo, ako kabaloon siya akong buhaton. Gibati lang na ako na nahigugma ko siya ha. Diri na mosulod ang fear of the Lord. Kay sa dihang mga hadlok ka sa Ginoo, aduna kay kahadlok diha kaniya. Magsugod usab ang kaalam ug kahibalo. Tudluan kaniya pinaagi sa pulong sa Dios kung unsay angay nimong buhaton. Ug ingon po sa Santiago na kung ikaw nakulangan og kaalam, pangayo sa Dios na walay pagduha-duha. Kay hatag niya ang kaalam kay balo diha kanimo. Okay, for example, si Justin ug ang babae nagkadayon gyud. Nya nagbulag kining babae ug lalaki, nagbulag sila nya si Justin ug si kining babae ang nag-uban. Pansin niyo okay kaya ang ilang relasyon? Wala man ta mag-judge diri no, pero ato ang pamalandungan. Ang babae napagani kauban, no? Napagay commitment sa kalalaki.
Ngita na siya glain. Ayaw gyud kumpiyansa Justin kay basig mag-away mo, manghita na po naglain ng babae. Kay relasyon dili pasabot na naay kagubot sa inyo hanamoy pagdili pag sinabtanay mo balhin na pud dayon ka sa laing tao. Wala gyud. Himo gyud na way klaro ang imong kinabuhi. Pero kung ikaw o kamo magistoryahanay mo unsay problema ninyo, communication man gud ang importante kung naa ka sa relasyon. Communication unsa inyohang dili pag sinabtanay kay para ma-fix ninyo kung unsa ang inyohang mga kakulangon. Dili kay moadto na pud ka sa laing tawo nya kung mag-away na pud po. Na pud nila ay na G kisa na pud ng tawhana na musud na pud ka na hantod na kini na pud siya mangita na pud lahi hantod na dira magsugod na way klaro ang mga mahitabo sa imong kinabuhi. Mo nang ayaw paminawa ang imong kasing-kasing lang kun dili pagbaton og kahadlok sa Ginoo, pagbaton og kaalam, paminawa unsay gisulti sa Ginoo kanimo. Og salamat kayo hinaot na kini nga video nakatabang ya kanimo kung aduna moy nakulangan mo gusto ninyo magdagdag pag-comment mo ug kung aduna moy mga pangutana ni ako mo tabang kaninyo sa paghatag og katubagan sa inyong mga pangutana. Salamat kayo ug ayaw mo kalimot kung wala pa mo naka-follow sa atong Facebook, please follow our Facebook page. And kung aduna po ko YouTube channel no, na bag-o lang na ako gibuhat. Salamat kayo hinaot na inyo pong i-subscribe para pod dili lang ta makabuhat og video diri sa Facebook ug diri usab ta sa YouTube makabuhat ta. Salamat kayo sa higayon ninyong gihatag. See you sa next video natong pagabuhatan.